Palihog manindog. Palihog manluhod.
Palihog manindog. Ginoo, pinaagi sa pagpasakit ni Kristo imong anak, gilingkawas mo kaming tanan sa kamatayon nga among nasunod, gikan ni Adan nga makasasala. Sa balaod sa kinaiya, nagdala kami sa kasamahan sa iyang pagkatawo. Itugot nga ang gahom nga makasanto sa grasya, magtabang ka namo sa pagsulob sa kasamahan sa among Ginoo diha sa langit, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Palihog manlingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Aniya ang akong sulugoon muuswag. Ipataas o gibayaw siya. Ug mahalangdon kaayo siya. Sama nga daghan ang nahingangha kaniya, kay ang iyang nawong nasamad-samaran, hangtod nga dili na mailhag tao. Ang iyang dagway na himong talamayon, labaw kaysa dagway sa mga anak sa tao. Ingon usab, mahibulong kaniya ang daghang mga nasod. Tungod niya, mga hari muhilom, kay makakita sila ni adtong wala nila makiti, ug makasabot sila ni adtong wala nila madunggi. Kinsay makatuo sa among nadungog, ug kang kinsa man ikapadayag ang gahom sa Ginoo. Kaya tubangan sa Ginoo, mitubo siya samag usa kalingod nga tanom, ug samag usa ka gamot gikan sa yuta nga uga. Wala siya'y kaambong ug kaanyag nga kinahanglang mutan-aw gayud kita kaniya. Wala siya'y kahamili nga magtinguha kita kaniya. Gitamay siya ug gisalikway sa mga tao. Sa katawo sa kasakit ug sinati sa pag-antos. Ug samag tawo nga gilikayan sa ubang mga tao. Gibiyay-biyay siya, ug wala nato siya mahala. Sa pagkatinuod, gipas-an niya ang atong mga kaguol, giabaga niya ang atong mga kasubo. Apan, bisan pa ni Ana, giisip ta siya nga sanlahon, hinampak sa Dios ug sinakit. Nasamdan siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong kadautan. Kipahamtang kaniya ang silot nga nakahatag kanatog kalinaw. Tungod sa iya mga labod, nangaayo kita. Samag mga karnero, nangasaag kita. Ang tagsa-tagsa kanato, misimang siyang kagalingong dalan. Sa iya mga abaga,
Gibutang sa Dios ang atong kadautan, ang kadautan natong tanan. Gidaog-daog o gisakit siya, apan nagpakahilom lang siya. Daw kordero nga giguyod aron patyon, ug daw karnero nga naamang atubangan sa mga mangungunting sa balhibo. Wala niya bukha ang iyang baba. Gibugal-bugalan, gisilutan o gitaral siya. Kinsa ba sa iya mga kaliwat ang nakauna-una nga siya gilangkat sa yuta sa mga buhi tungod sa mga kalapasan sa akong lungsod? Og ila siyang gilubong, uban sa mga dautan, ug kuyog sa usa ka tawong dato diha sa iyang kamatayon. Bisag wala siya makabuhat ug panglupig ug walay limbong nga iyang gilitok. Apan pagbuot sa Ginoo nga siya pagasamaran, nga siya paangtuson, inighimo niya sa iyang kagalingong mga halad alang sa sala. Makakita siya sa iyang mga kaliwat, diya sa usa ka taas nga kinabuhi. Ang pagbuot sa Ginoo, matuman pinaagi kaniya. Makakita siya sa bunga sa iyang pag-antos, ug malipay siya. Siya nga akong matarong nga sulugoon, makahimog matarong sa daghang mga tao, siya nga magsagubang sa ilang kalapasan. Tungod niini, hatagan ko siya bahin, uban sa mga hamili, uban sa mga kusgan, magbahin siya sa mga inagaw. Tungod kagitugyan niya ang iyang kalag, ngadto sa kamatayon, o giisip siya nga usa ka malapason. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao o gikabut-an niya ang pasaylo sa ilang mga kalapasan. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo Ginoo nagadangup ako, nga dili gayud unta ako kaulawan. Sa imong katarong luwas sa ako, sa imong mga kamot gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Diyos. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka katawanan alang sa akong mga silingan. Ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala.
Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. Apan ang akong pagsaligan na kanimo, Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamutan ang akong destino. Luwas ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway, ug manggugukod. Gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong nawungari sa imong sulugoon. Luwas ako diya sa imong kaloy. Pagmaisog pagligon sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. Sa imong mga kamot. Kinutlo, gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ligunon ta ang atong pagtuo, kay aduna kita'y halangdon nga labang pari, nga atuan na sa presensya gayud sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong labang pari, dili sama sa ubang pari, nga dili mubatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya kalabang pari, nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya. Didto, madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangalyupo si Jesus, uban sa makusog nga pagtuwaw og mga luha ngadto sa Dios, nga may gahom sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan, bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagsugot, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa tunhay nga kaluwasan, alang sa tanan nga nagsugot kaniya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palahig manindog.
Ang pasyon sa atong Ginoong Kristo sumala ni San Juan. Human si Jesus makaampo ni ini. Milakaw siya, kuyog sa iyang mga tinunan, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Ni adtong dapita, may usa ka tanaman, ug misulod ni ini si Jesus, ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nakatultol ni ining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa marol ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa, mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nagbarog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, Ako. misibog sila og nangatumba. O gipangita sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyong hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada. Milanit ni ini o gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudeo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas, nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtabang sa mga Hudeo nga mas maayo nga usa ka katawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro og laing tinunan misunod kang Jesus. Ang maong tinunan kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinunan nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babayi nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili ba usa ka man sa mga tinunan ni anang tawhana? Mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardya naghaling og kalayo, ginamit ang uling ug dagdangdang sila nga nagbarog libot ni ini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinunan ug sa iyang pagtulunan. Si Jesus mitubag.
Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinaguga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong mangutana ka paman kanako. Maoy pangutana ang mga taong nakadungog kanako. Kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya og giingnan. Nganong nakaako ka pagsultig ingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag gini sa tanan nga aniya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifás, ang Pangulong Pari. Niadtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa, ang uban, miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an anang tawhana? Apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tawo, kansang dalunggan giputol ni Pedro, nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mitugtukaok nga manok. Unya, gikan sa balay ni Caifás, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudeo walang musulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa paglinis. Aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa, migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong, batok ni ining tawhana? Sila mitubag. Og si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya og hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudeo mitubag. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Ibo rabagayod kining pangutana. O gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuang pa sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa ba'y imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Tungod ni ini, nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod ni ini na tao, ug mianhi ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo.
nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. Ang anaa sa kamatuuran, mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimong purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula. Ug nanuol sila kaniya og miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudeo!" Og siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato og miingon sa mga tawo, Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila, Ania ang tao. sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Si Pilato niingon kanila, Kung mao kana, kuwaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. ang mga Hudeo mitubag. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin kabagayud. Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa cross? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako, kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa, ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeo misinggit. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlang ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan ni ini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pagngilin sa pagsaylo, unya si Pilato miingon sa mga Hudeo, Ania ang inyong hari. apan sila naninggit sa pagtubag.
Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus sang inyong hari? ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa, ilang gidala si Jesus, migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlang dapit sa kalabera. Sa Hebreo, ginganlang kinig Golgota. Ug didto, siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeo. Daghang mga Hudeo nakabasa ni ini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudeo, kundili nga miingon siya, Ako ang hari sa mga Hudeo. apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ignanay. Dili nato kinigisiyon. Magripay noon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, Babae, ania ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an, Anak, ania ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human ni ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na. Ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, Giuhaw ako. didto may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlog sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba, human makatilaw si Jesus sa suka. Miingon siya. Natapos na. Unya, biduko siya ug namatay. Palihog mangluhod ang tanan.
Palihog manindog ang tanan. Ang mga Hudeo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto, adlaw sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw ipapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng ipapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan, ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita ni ining hitabua, nagmatuod ni ini, aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ang iyang gisulti, og nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahing sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion. Ug may laing panggayong bahing sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini, si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose, usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Gitugutan siya ni Pilato, busa, miadto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus, usa ni anak kagabii. Mikuyog kaniya, dala ang mga kalim-an kakilo nga pahumot, sinapong nga mira ug aloy. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos ug panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Ug sanglit adlaw magkadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan. Ilang gilubong si Jesus didto. Ang pasyon sa atong Ginoo. Maigsoon, maayong hapon kaninyong tanan. Karon mao ang ikaduha ka adlaw sa atong gitawag og Holy Week Triduum, no? Tulo ka dagkong kasaulugan ining balaan nga simana.
O karong nini ikaduha ka adlaw, atong gihandom ang kasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo dito sa krus. Nining mong kasaulugan na mga igsuon, daghan kaayo natong mapangutana ug daghan usab ang gipahinumdum kanato. Gipahinumdum kanato. Niadtong miaging Domingo, ang unang adlaw ning simanahuna, kita gihulagwayan nga ang atong Ginoong Hesus miadto sa Jerusalem aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagpangluwas. O karong adlaw, kita gipahinumduman sa unsay iyang gidangatan dito sa Jerusalem. Giunsa siya, gidakop, gitaral, unya gibunog ug maayo sa nga tanan, gilansang sa krus, namatay. Unsa day iyang sala? Ngano maning nahitabo niya? Kinahanglan mga igsuon nga atong aninawon balik ang hinungdan ngano nga ang atong Ginoong Hesus gisakit dinhi sa kalibutan, gilansang sa krus o gipatay. Kinalang atong ibalik kining mao nga paghandom, pagpanabot sa hinungdan nganuman kay ato pong ipahinumdum sa atong kaugalingon mga igsuon nga sa pagsaulog dahil nato karon sa kasakit sa atong Ginoong Hesus, sa pagpalansang niya dito sa krus, ang tumungpo di ay niini mao nga unta kitang mga tinunan niya, kitang mga sumusunod niya, malig-on sa atong pagtuo, pagsalig sa atong pagsunod kaniya. Ngano mang maglig-unta, aron makakatunta paghalog sa ato usab nga krus sa kinabuhi. Diba? Unsa may gingon sa atong Ginoong Hesus, ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. Maayong hapon. Maayong hapon. Nakahinumdum mo ang pagtuluanan ni Kristo? Ang dili mupas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimong akong tinun-an. Pero atong sabton mga igsoon, nganong kinahanglan mangyud nga mupas-an tag krus sa pagsunod ni Kristo? Dili day pwedeng magpahayahay lantang nga musunod ni Kristo? Dili. Nganuman mga igsuon, makasabot lamang tani ini. Kining atong gisaulog karon, kita nga mga tinunan sa atong Ginoong Hesus. Ngano nga atong lig-unon ang atong kaugalingon diya sa atong pagtuo, pagsalig sa Dios o ngatos atong Ginoong Hesus, aron ta makapas-an sa atong krus, ato ni siyang sabton, isumpay nato ni gahapong adlawa. Mao bitaw na nga kung muditso tag Biyernes Santo nga wala tayo Huwebes Santo, dili ta kasabot. Ang may tabo na to ani,
magsaulog tag Birnis Santo kay mangalap ra gyud ta. Mausab ang atong pagpanabot. Maayo kay tang musakit sa atong kaugalingon panahon sa Birnis Santo. Magpinitin siya gyud. Magludluhod og lakaw. Kaya sa atong rason, pamayad-bayad ni Father. Kaya kung mag-Birnis Santo, kaya nakabayad naman, mangutang na paon. Ha? Muna ang dili ta kasabot sa atong ngano magud-unsa kabililhon ang atong pagpasan sa krus sa pagsunod nato sa atong Ginoong Hesus kung dili ta kasabot sa sinugdanan ni ini. Di ba gahapong adlaw atong gisaulog ang bangkete sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang katapusan nga panihapon uban sa iyang mga tinun-an. Gahapong adlaw na malandong ta. Unsa gani kahulugan sa bangkete? Unsay tumong sa bangkete? Disgrasya. Nalimot na. Ha? Communion. Meaning relationship. Relasyon sa pagpakig hiusa, commitment, mga igsoon. Fidelity. Mao bitaw na nga kung kita imbitaron ta sa suod nato, moadto gyud ta kay ang atong pagpadayag sa atong faithfulness, pagkamatinod anon kay mo atong commitment sa atong relasyon nga kita nagkahiusa. Unya inigsulod nato sa panimalay sa nagdapit nato. Dili ba mudawata sa kultura sa nagdapit nato? Kung unsay kultura ang nagdapit nato, ato gud nagrespetuhan. O ngano makang niadto, kay midawat ka. Kay kung di ka mudawat sa kultura, unsay kapos lang nag-adto-adto. Munang may tabo, mato lang kag bangkite, kaon ra gyoy ato. Nya pasagad ra bag kaon ra. Di magtan-aw na pay ubang kumalaon. Nya mamutos pag og dili mananghid. Dili ba? Ngano man kay kaon naman wa may relasyon. Pero kung magisgod kay tag relasyon may communion, pakighiusa, mao na gipasabot dayon nato nga sa ato din pagkasumusunod ni Kristo pagkatinunan, mao ni ang atong pagpakighiusa ngadto sa atong Ginoong Hesukristo kay midawatan niya munang atong gidawat ang iyang pagtulunan. To the effect unsa maepektuhan ni New World Order. Bag-ong hanay sa katilingban, bag-ong panagway sa tawhanong katilingban, bag-ong kultura nga matukod sa katawhan tungod sa pagdawat sa usa ka pagtulunan sa naghiusa kanato. That's why for us Christians, mao na ang atuang kuan na to image sa atong community is the image nga nagasukad, nagapundar dina sa pagtulunan ni Kristo. Mao na nga dili pwede, dili mahimo nga kung moingon kita mga sumusunod ta ni Kristo apan wa ta mudawat sa iyang pagtulunan. Walay na usab nga kultura dini kanato. Di ta pwedeng mahimong iyang tinunan. Kadumdum mo tong gingon sa atong Ginoong Hesus, sambingay ba? Dili maayo nga ang bag-ong bino isulod og daang sudlanan nga panit. Kadumdum mo ana, kinahanglang bag-ong bino, bag-ong sudlanan.
sama nga dili pud maayo nga ang daang panapton nga gisi tapakan og bag-ong panapton kay mosabot ka gisi ang daan. What is the message? Dili compatible. What does it mean? Dili compatible nga moingon ta nga midawat ta ni Kristo ug magpadayon ang atong karaang pagkatawo nga napukan sa sala. Dili na compatible, mga igsoon. Kinahanglan di ay nga sa pagdawat ato ni Kristo nga mao ang bag-ong bino, kinahanglan po nga bag-ong sudlanan mao ang atong kinabuhi, mga igsoon. O kung makasabot lang ta niini, dini ta makasabot kaayo, ngano di ay nga ang pagsunod nato sa atong Ginoong Hesus, mupasan po ta sa ato ang krus. Kay kapasabot man di ay ni, og bag-ong kultura, bag-ong kinaiya. Mabita tong ganina nangutana ta, unsay sala ni Kristus kalibutan? Dili man to siya pareho ni Barabas nga nakapatay, nakabuno sa usa ka rayot. Di po to siya pareho ni Mateo nga tinunan nga tax collector nga limbungan. Di po to siya pareho ni Judas Iscariote nga nagbudhi sa Ginoo kay siya kanunay man nga magmatinud-anon kanato. So unsa da iyang sala? Kabalo mo kunsa? Usara gyud. Kung nakawa mo makalimot, pasyon, klaro kaayo, no? Ang dialog ni Pilato o sa Ginoong Hesus. Unsay giingon sa ni Pilato, di ba? Unsay giingon niya sa Ginoo, kay hari kabadiay. Kung unsay tubag sa atong Ginoong Hesus, mingon ka nga ako hari, ug mo na hinungdan ngano nga ako ania nagpakatao sa usa lamang katuyo. Usa lamang katuyo. Unsa nga tuyo? Ang pagsaksi sa kamatuuran. Kamatuuran nga gisakmit nato sa kaaway sa Dios. Kamatuuran nga gililong nato sa kalibutan nga atong gipuy-an. Kahinumduman nato, mga igsoon, nga ang kalibutan nga atong napuy-an napukan sa sala. Maubitan ang luwasunon ang kalibutan nga atong gipuy-an. Asa siya luwason? Gikan sa kultura o kinabuhi sa sala. Maubitan ang mga igsoon, klaro kayo, daghantang makita nga mga struktura, mga kinaiya sa atong katilingban, nga buhi kaayo ang sala, mga igsoon. Na magisgot ganitag sala, mauni mga sayop, mga bakak na pagtulunan. Mabitan na ingon atong Ginoong Hesus, miani siya pagsaksi sa kamatuuran. Kamatuuran nga nagagikan sa tuburan sa kamatuuran nga mao ang Dios. Ang kamatuuran nga dugukan nga mo'y gigikanan sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang kamatuuran nga nagtugan kanato sa tinuod nga kahulugan sa atong pagkatawo. Muna ang gidala ni Kristo, mga igsoon. Na unsa may opposite anang kamatuuran, di ba bakak? Sayop, mo na opposite sa kamatuuran. Munang tanawa magisgot ganitag election, vote, ang gipasabot ana is volition. Kabalo mo volition sa in English? Volition is a term
gigamit sa gitawag nato freedom. Will, the free, ang freedom atong will sa pagpili. Maunang mo vote ka, nipili ka, kay maunay imong will. Volition, vote. Pero, kung nisulat ka ngalang kandidato, kay gibayran ka, dili na volition. Unsa man na? Selling your vote. Unsa man ang selling? S-E-L-L-I-N-G. Pagbaligya sa imuhang buto. So in other words, wala ka mubutar sa tinud-anay lang. Kaya wala man ka sa definition of term. Am I right? Pero mao na gituuhan nga insakto karong panahona. Sayop nga pagtulunan mga igsoon. Munang kung magpabilin ta sa sayop, sa sala mga igsoon, kabalo mo unsay may tabo epekto sa sala, mawala ang tinuod nga larawan, dili mailhan tang tawo. Ug mo nagisgutan sa first reading. Kabantay mo sa first reading, taken from the book of Prophet Isaiah, nga diin dito gilagwayan ta may tungod sa suffering servant of Yahweh. Ang alagad ni Yahweh nga nagantos nga dili na mailhang tao, gisamad-samaran siya, gibunog, di na mailhang tao. Ug mauna ang naitabo sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Ngano siya nga nakasinati sa brutal kaayo nga kasinati nga di na mailhan na iyang pagkatao tungod sa sala nga dili mudawat sa iyang pagtulunan. Wala malipay sa iyang kamatuoran. Ug mo na may tabo nato. Tanawa, kung magpabilin ta sa sala, brutal kayo may son, di na ta mailhang tao. Nganuman, mura na taghayop, kay dunay presyo, 50 pesos, 500, tao pa ba ka anak? May ngapon, tao ba ka? Ang dunay presyo, mga hayop lamang, tiaw mo na. Mudawat kag 200, 500, mas may panglitsyon ni Andre Bon. Kay mo abot pag 10,000. Di ba? Okay, mahal mang baboy ron. Natiaw mo na. Nawala ang atong hitsura sa atong pagkatao. Lupig patag baboy. Nya, malipay ta anak. Mauna ang epekto sa sala mga igsoon. Nagpawala sa dignidad sa tao mga igsoon. That's why Christ came. Ang atong Ginoong Hesus mianhi aron ibalik ang dignidad sa atong pagkatao. O ang atong dignidad mga igsoon, wala na say presyo, ka ang hayop lamang, mga butang lamang ang adunay presyo. Ang atong dignidad anaa sa atong pagkaanak sa Dios. Munang ana mahibalik ang tinuod nga larawan atong imahin sa atong pagkatao, nga larawan sa atong magbubuhat. Muna kung maningkamot ta pagkinabuhi pagsunod ni Kristo mga igsoon, mahibalik ta sa tinuod nga kinaiya sa atong pagkatao. Unsa kinaiya man? Kinaiya sa gugma. Gugma nga diin, dili ta pareho og hayop nga bangis kaayo sa nga tanan.
Kabalo mo hayop nga igsoon nga bangis. Pananglitan. Kanang hayop mga igsoon, kita mo hayop nga nangaon nga nagsampitanay. Kanding ba nanangpit? Kanding, dali-dali, kadi amo masip-sip. Kasampitanay? Wala. Gayahay ra. Muna mga hayop nga igsoon, dalo kayo ba? Why community? Na kaya di man ta hayop, tao man ta, musuhin po di ay ta. Hayop mga igsoon, nabay moralidad ang hayop? Wala. Tanawan ng hayop, bisag kinsaray makighilawas, wagay moralidad. Unya musuhin po ta, nga tao man ta. Kabalok ang minyo na ka, mangita pagkukaglain. Paghulat og mabalo ka. No. Aron dili na ka makakumit og adultery. Ya, napabay adultery rong panahon na? Wala naman. Nganuman, tungod sa sayop nga pagtulunan. Unsa nga sayop nga pagtulunan mga igsoon? Kana bang overkill. Overkill and overemphasis sa gitawag natog freedom and right. Ako maning katungod, Father, nga malipay ko, na kay di naman ko malipay sa akong giminyuan, kay gidiabetes man. So mangita na ko lain, sayop nga pagtulunan. Magbulag na lang mi, Father, kay magsige miglalis, Father. Natural nga maglalis mo, kay mga dagko na biya mong nagkita. Natural nga maglalis mo, kay pariyo na ba mo mga gahig ulo? Natural nga naglalis mo, kay labaw sa tanan. Nganong naglalis mo? Kay gasulti anay man mo. Ayaw mo sulti anay, maglalis ba mo? Natural na. Pero himuon ang panaglalis nga magkasinabuta, makaila ka sa imong gika-istorya kinsa og unsa siya by sa iyang pinaagi siyang sinultihan o kung sa'y naas ang hunahuna. Munang, okay ra ng lalis, di lang mag-away. Lain man ang away o lalis, mga igsoon. Ya, di man ta ka i-distingo anak ron. Karong panahon na, lalis na gani, away na. Paragon, gibadlong ra gani, gikasabaan na. So di na lang ta ni kabadlong, aron di ta kakasaba. Musulti lang kay kastinuod, nanginsulto na. Di mamakak na lamang ta, aron dili manginsulto. Mga sayop nga pagtulunan mga igsoon, nakahulma og mga sayop nga pagbati nato mga igsoon. That's why in following Christ, kay new culture man dahil ni, bagong pagtulunan, then we should learn to embrace our cross. Kaya makaton kita paghalog sa ato ang cross mga igsoon. Nga naman, kay magkinabuhi man ta sa kamatuoran. Ug ang pag-usab sa kinaiya mga igsoon, gikan sa sala, ngadto sa kaluwasan, dili man sayon. Dili man sayon. Kaya ang sala mga igsoon, pareho man nagbisyo. Kamong dili mga bisyoso, dili mo makasinati ani. Pero ang mga bisyoso, sulti, pangutan-an na sila. Parang naandad nagpanigarilyo. Humagkaon, ana, di ko napidig di ka panigarilyo. Kay para nila, luod yun kais nga tanan. Ha? Unyang uban, ana, og muundang, doon ay withdrawal syndrome, mamurag mabuang, pareho po nag-drug addiction, pareho nag-alcoholism, pareho po na mga igsoon o na-addict sa pagkamarites. Dili lalim ang pag-undang sa pagkamarites o pagkamarisol. Kay murag mabungol ka, katol kayo imong tulunlan. Ha? Wala mamog tinanawan ako. Wabi ako mag-ingong ka mo. Ano mo gutik-gutik, ha?
Nakuha niyo mga igsoon? That's why that is our cross. But it has to be done. We have to endure on it. Muna ang pangutana, is it worth, Father, sa akong pagkari o cross sa pagsunod ni Kristo? Kung mangutana ta na mga igsoon, atong ipangutana ni balik. Kung sa imong pagduha-duha, pagpasan o cross, unsa day imong gituohan? Ngano man kang nagpabunyag, unsa day tumong sa imong pagpabunyag? Atong ipangutana, mga binunyagan karong panahon na mga igsoon. Ngano man tang gipabunyagan? Unsa may atong buot kabuuton sa bunyag? Humba? Di man. Ngano galit ang kapabunyag? Aron mahimong? O ngano man tang himong Kristiyanos? Aron? Usaray gitumong. Unsa man? Kana, malangit ra gyud ta. Malangit ra gyud ta. Muna kung magpabunyag ta nga di ta magpalangit, unsay kapuslanan sa bunyag? Nga di man ta magpalangit. Pero ang pangutana, mao ni, nya mituo tang nailangit. Mituo ba tang nailangit? Kay kung mituo tang nailangit, din mo pas antas atong cross. Sa pagpalangit mga igsoon, di man pwede nga magpalangita nya atong kinaiya, magpa-impierno pod. Di man na pwede. Kung may kang magpalangit ko, Father, nan atong paningkamutan, nga atong mabiyaan ang kinaiya o kultura sa para pa-impierno. Na dili man na sayon mga igsoon, di man na sayon, nga naman, kay ang kaaway sa Dios, di man na muhunong og sul-sul nimo, di man na muhunog og tintal nimo. Tanawa na ko do. Nago ko'y amigo, miyong side, dili ko sayon, Pader. Niundang na siya pagpamulang. Matay kay atuon, magusyas iyahang mga classmate, palagsar ko bitaw. Unya, og di man ganing, agion dito, magdala nagbihag, sus, kung lamia ako na kayo. Og di man galing, undang na ko, panugal, Father, nyo to po imong silingan, nakapalit og bagong motor, kaya nakadaog og steel, amo palit, palang man magtakni. Nakuha niyo mga igsoon? Og daghan pa kaayo, nga mga kasenatian, nga atong ika-istorya, mga igsoon. Why it's not easy to follow Christ? Kaya ang iyang kaaway, maningkamot po na og bira nato mga igsoon. Muna ang pagsunod ni Kristo, wa data magsunod nga hayahay. Pero nga namang mahimong gaan nato, maka-injure ta sa maong nga kalisdanan og mga hagit mga igsoon. Una, kung ana ay gugma nato. Tanawan ng taong mahigugma mga igsoon. Dili ba sa iyo ng mahigugma? Kasulay na mo? Ako wala pa. Tanawan ang ng mahigugma. Di ba bisag unsa kalayo? Muadto ra gyud magulag mag-init, may kasakyan o wala, mumahal ng gasolina daily. Basta muadto abot yun na dito. Am I right? Pero og taligsik ra gani ginagmay, di gyud kasimba. Ha? Hello? Oh, ngano gingon ana man? Ingon nahigugma. Gamay ra gani taligsik, di nakasimba. Taligsik may hinungdan. Mahadlok og ulan. Sa di naman ang ulan, kay tubig man na, maugar naman ta. Atong kuyawan na, kalayo na magulan. Nahadlok ka na, kay maugdaw man ta. Pero nga di man ta ka-injure, ana. Question, do we really love the Lord? Do we teach ourselves, ato bang gituduan ang atong kaugalingon sa paghigugma sa Dios?
Tanawan ang nahigugma mga igsoon, magtiayon, no? Example or magtiayon. Bisag unsay imandar sa asawa uban na tungod sa gugma, nunot ragid na siya. Am I right? Oh, ako po kasulayan ha. Ako istorya rin sa akong mga amigo nako. Muna pag-ingon sa iyang asawa nga, dong, muragalain maning akong kuan nako kuto-kuto man na may kaog mangga. O sige magpasakatag mangga ni kuan. Ay dili do ka nang ikaw gyud. Di pagsaka niya, ay dili dong kinala magtuwad yung kang magsaka. Kay makuhaan unya ko. Bisag unsa kalisod, gibuhat. Nga naman tungod sa gugma. Mga ginikanan, giunsa ninyo pagigugma ang inyong anak, paggawas ni anak. Bata pa inigilag tungang gabi, bisag kapoy kaayo. Nagbagulbol ba mo? Wala. Tungod sa gugma. Pero tanawan ang walay gugma. Father, makaitok kay ni akong ginikanan. Buluyagon kay nga tanan. Ho, ingon na ka. Wa nimo tan-awa nga ang pagalam sa imong ginikanan. Usa ka grasya nga gihatag sa Dios kanimo. Aron anak kadya makapadayag sa imong gugma, sa imong ginikanan kisa nagantos kaniadto aron moabot ka anang panahon na. Pero ngano mo yung kang makaitok? Di ka kaagwanta. Kaya pangutana, nabatay paghigugma sa atong ginikanan. Why can't we endure our cross, our sufferings, in the absence of love? Talaw gyud tanan mga igsoon. Mabita na nga ang atong pagsaulo karon paghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus sa krus, mao ni ang iyang pagpahinumdum nato sa iyang balaod nga magigugmaay ta. Di ba? Nya unsa iyang gingon? No greater love a man can give to his friend is to lay down his life for them. Way dakong gugma nga kihatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala, kundili ang paghatag sa iyang kinabuhi sa maong higala. Ug muni gibuhat sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Siya anda kong gugma kanato, iyang gitugutan nga siya makasinati sa maong grabe, brutal nga pagsakit kaniya sa sala aron lamang nga di ta mawala sa kamatuuran mga igsoon. And finally, in celebrating sa kamatayon sa atong Ginoong Hesus sa krus mga igsoon, akong balikon paglig-on man nato nino kay iyang gidemitologize ta. Usay demitologize ang myth sa atong kahadlok sa kamatayon mga igsoon. Dini kita gitudluan ang atong pagbiya sa kalibutan natural ug normal na natong tanan. Gani sigitang nakasinati ana. Pero nganong lisod man natong dawaton, kay wa man ta tudloi pagdawat ni ini. Ug labaw sa tanan, wa man ta motuo og pangandoy kinabuhing dayon. Nga di ay kalibutan nga atong pagasudlan human ni ining kalibutana. Mga maigsoon, manginaot kita nga sa atong pagsaulo karon sa paghandom nato sa kasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesus. Dini unta kita nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus sa atong panahon karon. Maglig-on ta sa atong pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Hesus. Aron pinaagi unta nining maong pagtuuha. Makapadayon ta sa atong pagsunod kaniya nga magtukod og usa ka katawhan. Kay kita manday ang magpadayon sa nasugdan nga buhat sa atong Ginoong Hesus sa kaluwasan nga mao ang pagtukod pag-usab sa nawalang katawhan sa Dios. Kinsa magpahari sa Dios sa ato ang taliwala. Pinaagi sa ato ang pagpaningkamot, pagkinabuhi, subay sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesus nga iyang gipakamatyan ang kamatuoran sa atong kinabuhi, sa atong pagkatao
kinsa gibuhat, larawan o kasamahan sa atong magbubuhat ang atong Dios nga gipatawag kanatog Amahan. Alang sa santos nga simbahan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa santos nga simbahan sa Dios nga nagalukok sa kalibutan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa unta kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan, sa pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa, Francisco I. Ang Diyos nga nagpili kaniya sa pagka-obispo, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo. Ubos sa iyang pagpangulo, ligo na ang among pagtuo o gimua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan. Magampo kita alang kang hulito atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari ug mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang
sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang mga pag-ampo, ang among mga pag-ampo, ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag, arong kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa mga nag-andam, aron kabunyagan. Mag-ampo kita, alang ni adtong nangandam, alang sa pagbunyag. Ang Dios nga maluluyon, maghimo unta, nga mubulig sila sa iyang gugma, magpasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatawo, ug maghatag kanila sa kinabuhi, diha ni Hesukristo, atong Ginoo. Mangluhod kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo sa kahibalo ni atong nangandam alang sa pagbunyag. Himua nga matao sila pag-usab, pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, mag-ampo kita, alang sa tanan natong mga igsuon, nga sama kanato, nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan, sa tanan nga sa kinasingkasing, nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tanawa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak. Kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himua nga usa din na kakabuko sa pagtuo. Og ampingi kami nga hiniusa din na sa inigsuong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang sa mga Hudeo, mag-ampo kita,
alang sa lungsod nga Hudeo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahong ug walay katapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nga nasa hingpit nga kaluwasan, nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Mag-ampo kita alang sa atong mga igsuong Muslim ug alang ni adtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod kita. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, himua nga sila wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong nga tubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos, o sa pagkahimong masingpit nga mga saksi sa imong gugma at ubangan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog kita. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Mag-ampo kita alang sa atong mga igsuong lumad ug alang ni adtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang mabubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasing-kasing sa ilang konsensya ug kinabuhi. Mangluhod kita. Makagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tao aron ang tanan mangandoy sa pagkaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga makababag sa ilang dalan,
Makaila unta sila diya sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usa ug matuod nga Dios, ug Amahan namong tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindo kita. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Mag-ampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Diyos mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing, aron ang tanang ilang gialagaran, magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. O Diyos, makagagahom ug walay katapusan, Ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug Ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantayi ang anaa sa gahom, aron ang tibuok lungsod bisan diin, makapahimulo sa kagawasan sa tinuuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindo kita. Alang sa umaabot nga piniliay sa atong nasud. Mag-ampo kita alang sa umaabot nga piniliay sa atong nasud, nga ang tanan nga mga magpapili aron makahupot og katungdanan sa panggobyerno, masayod ug mag-amgo unta nga kining ilang gipangandoy nga pangakatungdanan, usa kabalaang tahas nga gipiyal kanila sa Dios alang sa pagpalambo sa iyang gingharian dinhi kanato. Mangluhod kita. O Diyos, gipiyal mo ang kalibutan sa tao aron pagpaila sa imong kabuhatan, nga ikaw ang tuburan sa tanan ug hari sa imong kabuhatan. Panalipdi ug agaka kanunay ang mangunahuna,
pagbati ug mga buhat sa tanan nga mga magpapili, aron pag-atiman sa imong gingarian dinhi kanamo, aron ang ilang mga buhat maanaa kanunay sa pagdayeg ug sa pagpahari kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindu kita. Alang sa mga kinahanglan sa tanan. Magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom, ug sa mga sakit. Mangluhod kita. O Diyos, makagagahom ug walay katapusan, Ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo, di na sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang, diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manindu kita.
Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo, ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo, ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo, ang kalibutan. Mga igsoon, sanglit ni apamanta sa kondisyon sa COVID-19. So, dili usa tamo duol mo kiss sa cross, which is our tradition, pan hopefully next year pohon. So, what we're sa atong buhaton karon, manglingkod ta, then for a few minutes, mag-meditate ta sa cross sa atong Ginoong Hesus, aron nga dini usab atong mapamalandungan usab ang atong kinabuhi sa sa atong pagsunod kanina diya sa atong pagpasan usab sa ato ang tagsa-tagsa ka krus sa kinabuhi. Manglingkod ang tanan, let us spend for few minutes for meditation. Let's focus ngadto sa cross.
Karon magampo kita samahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Nangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubo. Ginoong Jesucristo, pagkasamlaw din ito makapantos. Mga igsoon, mao kini ang atong Ginoong Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagpasakit ug nagpakamatay, aron pagawas kanato gikan sa kangit-ngit sa kinabuhi sa sala. Bulahan kitang tanan ngayang gidapit ngadto sa pagpakikiusa sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawad kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Giyatagan na kami akong kinabuhi, pinaagi sa mataupong kamatayo ng pagkabahaw ni Kristo. Ipadayon ining makaluluwa sa nabuhay. Makaambong na kami kanunay sa among pagpag-iamit ining misteryo. O magpadayag unta kami ini kanunay, di na sa Kristuan pag-alagad na mo kanino. Kini among ipanaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Son, mandayon sa ato ang kasalugan atong sunod ang motorcade, no? Karon motorcade sa ato ang Ginoo ang Santo Entierro. Sunod na yung mga icon na kuyog nato ang San Pedro sa Del Dolorosa, ang Santa Cruz sa atong Ginoo ug ang Santo Entierro. So katong na mga sakyanan, feel free to join us sa motorcade. Feel free po mo asa po na imahin o sunod. Then finally, ato napay po sa tanan, kung ako mo may katulog katapusan adlaw sa pagsaulog namin sa Trino sa Semana Santa, ugma magsugod ang atong kasalugan alas 8 sa gabi. Kiyangin ang tanan nga magdala mo kandila alang sa seremonyas sa Bagong Kalayo. Dagan sa O Ginoo, nakasaulog na kami sa lumanan sa kamatayon sa inyong anak. Kung nakakaplat na kami kaluwasan din na sa iyang pagkapanaw. Upaya kanunay ang imong katawhan. Panalangin kami kung pasayloa ang among kalapasan. Ligo na pagayon ang among pagtuo kung padangata kami sa kaluwasan walay katapusan. Kini among ipanayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.